matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pitsa 2 ning buwan sa Oktubre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaking gireklamo og pagpangdagmal sa anak ug asawa nakuhaan og druga. Sika driver gisikop sa kapulisan tungod sa pagpamato sa usa ka panimalay. 35th National Statistics Month giselebrar. Eroplano sa Basco Airport, Batanes naguba tungod sa paghapak sa kusog nga hangin dala sa bagyong Julian. DPWH magpadala og mga heavy equipment sa mga kadalanang apektado sa pagdahili sa yuta. Chinese national nasigpatan sa mga sakop sa Bureau of Immigration sa NAIA. Telco company nagpahimangnuan ang publiko batok sa bagong modus nga voice phishing scam. Balita sa gawa sa nasod, 51 ka mga katawhan sa Iran namatay tungod sa pagbuto sa minahan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga gagmayng simbahan sa Syria nagpadayon og lihok. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ilingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, mitaho sa Police Station 4 ang 14 anyos nga anak nga sumalapay. Gidagmalan sila sa ilang amahan nga si alias Porfirio. Gisusi sa mga operatiba ang address sa Purok 4B, Upper Pindugangan, Barangay Tipanoy, sakop ni Dakbayan, Siligan, kundiin sila nagpuyo. Alas 8 sa nakalabayng gabi, sumalapas mga otoridad ilang naabtan nga buot tigbason ni Porfirio ang iyang asawa gamit ang 18 ka pulgada nga sundang. Napugnan og nadakpan ang suspek og sa ilaang pagrekisa. Ilang na-recover ang 19 ka pakete nga gituang ginadiling droga sulod sa bulsa ni Porfirio. Miangkon siya nga iyaha ang gituang Cebu. Naglaom ang suspek nga makapiyansa og misaad nga magbag-o siya sa iyang kinabuhi. Usa ka sika driver ang gisikop sa kapulisan tungod sa pagpamato nini sa panimalay sa usa ka maestro sa nakalabayng adlaw dito sa Purok Hinanilan sa Barangay Tubod, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Naabtan pa sa mga otoridad ang gihimo nga salaod sa suspek human kining daling mitawag ang nagreklamo nga maestro ngadto sa kapulisan. Kasong malicious mischief ang atubangon sa dinakpan nga suspetsado. Ang suspek nagedad og 23 anyos, ulitaw si ka-driver og lumalupyo sa Santa Teresita, Barangay Tubod ning Dakbayan sa Iligan. Gilosad kagahapon adlaw ang ika-35th katuig nga National Statistics Month. Tema niini mao ang Advocacy Data Statistics through Digital Transformation, a road to an empowered nation. Ang National Statistics Month usa ka tinuig nga kalihukan sa matag bulan sa Oktubre nga nakalatid sa Presidential Proclamation number 647 nga pinirmahan ni kanhi Presidente Corazon Aquino
niadto nga Setyembre 20 tuig 1990. Sumala pa sa kang Bong Violeta, representante sa Philippine Statistics Authority Iligan. Adunay mga nakalinya na nga mga kalihukan ang ilaang buhatan inubanan sa Iligan City Statistical Council sa pagsilibrar sa National Statistics Month dinhi sa Dakbayan. Adunay gipahigayon nga statistical exhibit, motorcade, oratorical og story making contest og ang mangrove og tree planting. Ang culminating activity pahigayon sa Oktubre 30 ning tuiga. Gawas sa paglusad sa National Statistics Month, gipadangat usab sa Philippine Statistics Office ang ilaang dakong pagpasalamat sa pasidungog sa LGU Iligan sa Malampuson nga pagdala sa mga kalihukan dinhi sa Iligan diin na nahimong mabulokon og masadya kini sa mga Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Naguba ang usa ka eroplano sa Basco Airport sa lawigan sa Batanes sa pagkusukoso sa kusog nga hangin dala sa bagyong Julian. Sumala pa kang Batanes Governor Marilo Cayco. Kini mao ang 5-seater plane nga gihikot sa duha ka truck niadtong Biyernes. Apan sumala pa sa gobernadora sa sobra ka kusog sa hangin sa nakalabay nga adlaw, naguba ang gamay nga eroplano. Una na ang gisulti ni Governor Cayco nga grabe ang pagkusukoso sa bagyo sa probinsya niadtong Domingo sa gabi nga mao'y hinungdan usab sa daghang mga residente ang gipabakwit. Gikataho usab sa opisyal nga nawad-an og supply sa kuryente sugod pa niadtong Domingo sa gabi tungod sa mga nangadaot nga linyas kuryente og pipila ka mga kabalayan na usab ang nangaguba gumikan sa kusog nga pagkusukoso sa hangin. Gisiguro usab ni Governor Cayco nga adunay mga nakaandam na nga mga family food packs o uban pang hinabang nga ipangapod-apod alang sa mga residenteng na biktima sa naasoyng bagyo. Nagpadala na ang Department of Public Works and Highways DPWH og mga heavy equipment aron na limpyuhan og hapsayon ang mga kadalanang naapektuhan sa mga pagdahili sa yuta og dagkong buak nga mga bato gumikan sa paghapak sa bagyong Julian sa Northern Luzon. Sumala pa sa DPWH, pipila ka mga nagunang kalsada ang natabunan sa mga midahili nga yuta, pipila ka mga kadalanan usab ang midahili ang pipila ka mga portion ini. Kadaghanan sa mga nataho mao ang mga dapit sa Cordillera Administrative Region o Ilocos Region kung asa nakasinati og kusog nga mga pag-ulan. Sumala pa sa DPWH, gamiton karong adlaw ang mga heavy equipment aron limpyuhan og panguhaon ang mga natumpag nga mga yuta og maghimo og kasamtangan kaagian isipuli sa mga kadalanan nga dili maagian sama sa Apayao Ilocos Norte Road taliwala sa Cordillera og Ilocos Region. Pakisultihan na usab sumala pa sa mga ahinsya ang mga private kontraktor aron motabang sa pagpanglimpyo sa mga kadalanan. Gitambagan usab sa DPWH ang mga biyahedor nga magmatngon sa pagmaniho o pagbiyahe sa Northern Luzon tungod sa nagpabiling dako ang posibilidad sa rock slide o landslide ilabi na sa mga moagi sa kadalanan nga gipataliwad-an sa mga dagkong habog nga mga kabukiran. Gikataho sa Bureau of Immigration BI ang malampuson nga pagbabag sa usa ka Chinese national nga wanted for deportation sa ahinsya tungod sa sumalapay pagkalambigit ini sa human trafficking og prostitusyon. Gisulti ni BI Commissioner Joel Anthony Viado nga nababagan ang 51 anyos nga si Do Suisong sa NAIA Terminal 1 niadto nga Setyembre 19 dihang siya ang misakay unta sa flight nga paingon sa Qingdao
o China. Wala gitugutan nga makagawa si Do Luyon ini, gisikop siya o gidala sa BI Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Sumala pa kang biyado, ipabalik si Do sa China, pinasubay sa deportation order nga gipagawa sa BI Board of Commissioners batok ngadto kaniya ni atong Nobyembre sa nakalabayng tuig tungod sa pagkahimo nining undesirable alien. Gibutang usab siya sa blacklist o gidid-an nga subling dili makasulod sa nasod. Migawa sa record nga si Do ang kanhinang gikasuhan sa BI tungod sa pagkahimong undocumented og undesirability human madiskubrihan nga nagtrabaho sa usa ka establishmento nga gikaingong nalambigit sa prostitusyon og labor exploitation. Magpabilin siya sa pasilidad sa BI hangtod sa implementasyon sa iyang deportasyon. Gipasidan-an sa usa ka dakong telecommunication company ang publiko batok sa voice phishing scams nga pinakabag-ong modus karon. Dinhi magpaila ang mga fraudsters nga sila ang opisyal sa National Telecommunications Commission. Mga bag-ong modus kini nga ang mga scammer ang mutawag sa mga potensyal nga biktima nga nag-ingon ang ilang cellphone numero ang nalambigit sa mga illegal nga aktibidad. Ang fraudster ang mokuha og kwarta gikan sa ilang mga target og pagahulgaon og arestuhon sila kung dili makigtambayayong. Nanawagan usab ang telco ngadto sa publiko nga dili maghatag sa mga mahinungdanong impormasyon sama na lamang sa personal information og sa financial nga detalye. Base sa datos sa nasong telco, mukabat na sa 236 milyon ka mga scam messages ang ilang block sulod sa ikaduhang quarter ning tuiga. Equivalent kini sa 79% nga pag-ubos kumpara sa 1.1 bilyon ka mga messages nga na-block niadto nakalabayng tuig. O karon sa balita sa gawa sa nasod, ana sa 51 ka mga katawhan ang namatay human nga nibuto ang usa ka coal mine sa nasod sa Iran. Sumala pa sa mga otoridad ang paspas nga pagpagawas sa methane o carbon monoxide ang hinungdan sa nasod pagbuto. Gikataho nga ana sa 70 ka mga minero ang nagtrabaho sa minahan, ayha pa ang nahitabo nga pagbuto. Kasamtang ang imbestigahan ang naasoyng minahan aron mahibaluan ang sitwasyon sa mga katawhan nga nabiktima sa naasoyng pagbuto. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, uman sa 13 ka tuig nga panagbangi nga nataho sa nasod sa Syria, gikataho nga nagkagamay usab ang mga Kristohanon sa nasod gikan sa 8%, ana na lamang sa 2% ang mga Kristohanon nga nahibilin sa nasod nga nagsimba sa mga gagmayng kasimbahanan. Bisan pa man sa nasod sitwasyon, nagpadayon nga aktibo ang pagdaghan sa mga Kristohanon sa Syria. Tungod niini, gisugdan usab sa pagbansay nga sa mga lider sa kasimbahanan nga andam sa pagpangabig og mga kalag. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang bagyong Julian ang nakapikta sa Northern Luzon ang nakini mahimutang pagawa sa nasod nga Pilipino sa 280 km sa kasagpang bahin sa extreme Northern Luzon. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 165 km matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 205 km matag oras. Karong adlaw ang Batanes, Cagayan, Apayao, Kalinga, Ambra, Mountain Province, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Central Luzon ug ang ubang bahin sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region ang makasinati gyapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan epekto kini sa bagyong Julian. Ang Davao Region, Soksargen ug ang BRMM ang makatagamtam gyapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa Easterless, samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod lakip na ang Northern Mindanao ang makatagamtam gyapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:46 ug mosaop unya sa alas 5:47 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.